gentlemen, are you ready? Good morning mga kabangas. Action mag-out. Sabi nga oy. So pare sa kabugnaw sa panahon. Kape. Mga pita mga kabangas. Parisan na yun dyan. Lumoy. Kang kamarang be? Oh, grabe na kahinog mga kamidyor bangas. Oo. Hindi. Unang hukman mga kabangas. Naraw. Oh, wow. Namit git. Lugod siya, sakto gito akong ipalitan nga. Sir, ugma sir. Hinog na gina, sakto gyud. Pero kato akong ipalit isa nga 50 pesos. Hinog na tadaan. May akong birahan gabi. Nang maya akong pag kalibang karon. Ayos. Sugulan mga kamidyor bangas sok. What? Namit. Ingon sa mga expert na mga naropati nga mga doktor. Oh, mas lami kanon ang prutas before mo kaon og luto. Oh. Mas How di ay? mas nindot ang prutas kanon nga wala pa ka nagkaon og rice. Tamis kayo mga kabangas oh, tamis kayo. Tamis kayo. Ay mo katingala mga kamidyor bangas nga ako sa nina balik-balik. Ako may uniform. 5 ni kabuok. Ako unom ni kaparisan. Player beta basketball sa unahan sa day mo. Sa katong height. 6'2". Ay katawa ma'am, grabe si ma'am. Kaya akong height 5'3" ra ko pero sa una mudula gyud kog basketball. Kaya lagi nag-offer balik. Di ba? Ako lang giklaro sa atong mga subscriber ba? Sa atong mga followers ba? Basig matingala sila nga ako sanina sa Natas Medina kani uniform. Tulo man ni ka parisan, tulo man ni ka pairs. Ay saba, duha ra gud. Uniform na mo ni. Oh. Wala na siya.
Abot ba ning marang mga ka-major bangas, malingaw mo yung kaon na ni. Fan kay kumukaw na ni, love kay na ko ni ba? Adili pod. Ay! Mo suglot na nga tong simod inig kaon kay imo mo sang tanggalon. Ape dayon. Ay, init na kaya. Ano naman dyan sa probinsya mga major bangas? Simple living. Ang cost of living dire mas cheaper siya compared to highly urbanized city like Cagayan City. Maski ganin sa Hingog City mga ka-major bangas, mas bintaha pa gid ilang cost of living sa ilang matag adlaw nga kuan panginabuhi kay sa city ang Hingoog naay mga spaces pa sa ilang mga kabalayan ba makatanom-tanom pa sila. Instead nga, for example, pa sila isda, magkuan sila, magtula sila. Ano yung mga sahog na, di na nila paliton. Ano nga ila, tanom sila. Doon sa kugangan no, anay, tanglad, narang na skilid do. Tanom, sulod ng balde. Kapay, kinapit sa parking area na alugbati. So, binda, di na maguna ni mo paliton. Kasi kagayan, paliton na tanan. Wala ba ya, dili, paliton dia, paliton tanan. Diba? So, bintaha pa yun. Pero sa amin atong panarbaho naman sa Cagayan de Oro. Then, ang lamang po sa mga syudad, kung manarbaho ka, daghan sa trabaho niya, taas-taas ang rate sa trabaho. Ang sweldo. Ay, highly urbanized mo siya. Nga ang kurente mas cheaper ang kurente din kay kooperatiba man Morisco dos. Uno dire pa dos, dos ba? Pero stricto sila kay kinanglan isa ka bulan bayad jud ka. Kung hindi ka kabayad sa isa ka bulan, wala na arrears. Putlan ka. Na, kung inanas ka Cagayan de Oro, ang sipalko, na impas. Ako, tag 3 months man ko ahya mo bayad. Na, kung i-impose nila ng 1 month ahya bayaran, 1 month bayad dito, na, magmuron na lang ko. Ano na mga ka-major bangas. No? Anyway, kaunta. Chay title anak pa 200 pounds beauty. Ano din na day? Tambok ay siya. Background na siya sa Mga salida. senior pag kami kanta siksi. Mm. Kaya may voice lahi. Ay butang nga. Pero kanugayan na parito. Sumay istorya anak nga salida. Ingat mga ka-major bangas ha, kay signal number 1 ang Miss Or, Cagayan City. So, na tropical depression, kabayan. No? So, ingat tanan. Kusog na sa do. Oh no!
Busog na ko mga kabangas, mga kamidyor bangas, oh. Dagko kay liso. Excuse me, dagko mong kay liso gut. So, ana na lang mga kamidyor bangas ha. God bless sa tanan. Merry Christmas and advance Happy New Year. Keep safe everyone. Babu.